Asa mang room anang Ilin? Makatod ko siyang balunan ba? Ah, pwede ko mo tana asa rep tang grade 2 dire. Sa maning amahan na ni, wa man kapalit og balunan. Padulong naman to sa Ilin diri akol. Opa, naara ko diri pa. Anak Ilin, alin dire Ilin, naghatod ko sa mong balunan. Lag, katawaan akong papa, pero nga na akong papa, di ko biyaan na na. Asa naman to si papa eh, maskulan ako. Papa, maskulan ako! Oh Ilin, alin sa dire. Pa, saging lang ko ikaon pa, wala ko dala balon. Ihatod na lang nako Ilin. Pa, ako na lang wala yung uniform. Nak, pasensya kay nak, pero maka-uniform ra lagi ka. Kay giuna pa nako atong konsumo kay saan ang uniform. Pa, sagdi lang pa, wa mo ko nag-apas na ng uniform. Ang ako lang, kabalo kong basa ug sulat. O, sige nak, ihatod lang nako imong balon tingalin dito nak. Sige na, kay maliit na ka karon. Pa, manto na ko pa. Sige Lin, ihatod lang akong balon dito ha. Ah, Kaluya sa akong anak ko, nanikamot yung tawag eskwela, bisang walang wala kay mi. May pasiluran na classmate nako, naa pa iyang mama o papa. Naka-uniform pa jud, pero di na ko napansin. Ang ako lang kabalo kong basa og sulat. Asa mang room anang Ilin? Makatod ko siyang balunan ba? Kagusa man ang tawanan na diri ah, oh. Sulod na eskwelahan nakauranay raman na. Ah, pwede ko mo tana asa rep tang grade 2 dire. Mama, maning papa ni Ilin. Ay, amahan dahil na si mong classmate na. Sa maning amahan na ni, wa man kapalit og balunan. Padulong naman to sa Ilin diri akol. Opa, naara ko diri pa. Anak Ilin, alin dire Ilin, naghatod ko sa mong balunan. Ah, kuya, wag ba una ni Ilin oy daan sa saging? Lag, katawaan akong papa, pero nga na akong papa, di ko biyaan na na. Tara Ilin, pag pinidto na dito. Kamu hinihinay na ko ha. Kay na ko tanong na mais. Sige sige na, pagkaon na. Dara ra ko mukaon kay basig katawaan ko sa kong classmate. Bahala ko na sa basta mabusog lang ko. Sa ilin manaw nagtago-tago, hadlok makita niyang baunan. Hulurin daw sa sagin mo rin niyang baunan. O gani no, mo nang nagtago-tago. Katawan na to. Hoy, ilin nagtago-tago, makadira, hadlok makamakitaan. Doon sa saging mo gunay mong baunan. Hinumdum ko sa una ba. Wa ko nagdahom na mamaestra day ko. Dili gyud hadlang ang kalisod sa imong gusto na pangandoy.